Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Good news alang sa mga motorista, ilabi na sa mga dunay biyahe karong Semana Santa kay anaa sa 3 pesos kada litro ang gilaumang pag-ubo sa presyo sa mga produktong petrolyo sunod semana. Sumala sa Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy, base sa 4-day trading, posibleng anaa sa 3 pesos and 30 centavos to 3 pesos and 75 centavos kada litro ang ikunhod sa presyo sa gasolina. Samtang 2 pesos and 90 centavos hangtod 3 pesos and 40 centavos kada litro ang iubo sa presyo sa diesel. O posibleng mukunhod og 3 pesos and 40 centavos kutob 3 pesos and 50 centavos patag litro ang presyo sa kerosene. Kung madayon, kini na ang labing dako nga pagkunhod sa presyo sa mga produktong petrolyo sugad pa ni atong 2023. Ang mong pagkunhod sa presyo sa lana sunod semana posibleng tungod sa nagkataas nga tensyon sa Estados Unidos ug China nga moresulta sa pag-ubos sa demand sa krudo. Gilaumang pag-ubusab sa presyo sa krudo sa Saudi Arabia sunod bulan ug ang pagdaghan sa produksyon sa krudo sa Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC. Mamahimo pa kining mausab base sa resulta sa trading karong adlaw.